na gyud niya ako mga friends yun sa ko nga maghimo kog video, video, dagan kig mga check ka bitaw, but ako okay ra gid sa ko pero nagi mga panon sa akong kinabuhi, kadi gid ako mabuhat, kaya son kayo ako kinabuhi karon. So kani guys, top 5 things nga ako na-learn sa akong 19 years of existence dari sa kinabuhi. Number 1, giving your best but not your all. Kita for example kita nato sa in a relationship ta with a person, ana, of course love pa nato ang tao. So ato yung ihatag atong best. Pero never ever forget nga binlan pa di may imong kaugalingon. Kaya pa binlan imong kaugalingon og love. You need to save some love for yourself. Kaya wala na ka love sa yourself. Pero binlan lang sila. But that's not right. I mean, been there, done that ako. So, bye. Again, give your best but not your all. Muna akong natunan. Kaya kailangan kita to i-love atong self. At the end of the day, we have ourselves. Kung hilak ta sa tabalay nga wala tay kauban, atong hilakan atong kaugalingon, atong unlan, atong self. Second is always be patient. Nay mga panahon no nga kanang kita gyud makaulat kay. Like, asa ba ako love life, Lord? Like, ana, no? We have to be patient kay patience is a virtue. I mean, isa ba di kabaluan na. If you know how to wait, best things or like good things will come to you and cannot by dapat lang yun, maghulat lang yun ta. Alright? Third is know your limits. Kani siya kay medyo connected siya sa first one nga akong giingon. Na mga panahon nga or overwhelmed bitaw ta. Mailan nimo ang tao nga moana ra moduol sa imo tungod kay kwarta. Or tungod kay kabalo sila motabang ka. School projects, moduol sa imo kay kabalo sila nga motabang ka. Pero at the end of the day, agi mga tao nga usahay ba nga abusaro na imong pagkuan. So know your limits bitaw. Muna ko na sad baya. Learn to say no. Kaniday, learn to say no. Eventually, kung mo ka sa ilaha, may mawala sa imo. Kung mawala sila as friends sa lugar, then they're not good friends. Diba? Fourth is family first. Kani good bay. Kani good ang dili gid dapat mawala sa ato Kani good importante gid gid ato Ako na na-realize karon bay. Ikabalo ka at the end of the day, kato ako pangyan sa inyo kung dili lang inyong self na inyong family. Kung magsakit mo, kasi magbayad sa kuan sa inyong mga tambal. Kasi magbayad sa inyong food. Kasi kabahog sa imo nga sa imo. Pila na ka years karon? O, kintahay 20. O, 20 years sa imuhang kinabuhi. Bay, kinsay kabahog sa imong pamilya, bay. Tara, bay. Patuna ko naon, din mo sila. I know, bay, nga na uban people nga dili ila naka-close ilang family and mas matreat nila ilang barkada as family. Well, I've naka-feel sad ko ana sa una no nga mag-family kay sila sa ako but eventually mawala ra gyapon. I'm not saying nga ni kuan pero ang ako lang is there are possibilities sa life na ana bitaw. You never forget about your family by update Mother's Day, pag-greet sa inyong mom, ayo kalimti, Father's Day, dad, siblings day. Labi nag-Valentine's Day ba, ayo gyud kalimti. Kay kabalo mo, bisag unsaon nimo by imong pamilya na ara gyud dara para sa imo forever and ever dili ka magmayana kasi ra yapon imong madaganan at the end of the day. And I'm here to my last and final na ako natunan. Fifth nako is live with no regrets. Sayo na kay siya isulti no? Pero two types of regrets. Wow. Number 1 is may pagwala to na akong gibuhat. Number 2 nga regret is may pag akong gibuhat. Asa ang worst? Para sa ako bitaw, ang worst sa duha kay may pag akong gibuhat kaysa sa may pagwala na ako gibuhat. Kaya kani magwala nimo na buhat. It becomes your lesson. It becomes an experience. And tungod ana, well, of course kita maka-learn ta, di ba? And ato na ding makuan niya. Oh, may ra gid nga gibuhatan ako ba kay para karon look at me, I've grown into a very witty woman, a girl. Nana, I'm not gonna do that anymore. I know the consequence. Magiging ana. Kaysa naman sa kaning may pag akong gibuhat. Dili gyud din ako siya ma-deny noon no, nga fact nga. Lagi mga panahon nga makaingon ko may pag akong gibuhat inana because it can also impact lives of others. English. Yes, may pag ako tong gibuhat kay para na inani, may pag ako gibuhat kay na ana. So ako bitaw kung ako I'd live my life with no regrets and also ako buhaton ang akong makaya ug akong best to live my life to the fullest. I'm a true. Pero anyways, muto ang top 5 by
Pero guys, if gusto niyo magbit ako other video nga medyo like connected ani pero kana magato siyang i-narrow down light, comment down below. Okay, if so, and then hatag mo suggestions maybe. And then for today, and this is Munchkin with love. Ingat guys. God bless.